Hi guys, maadong hapon ninyo. Maadong hapon natang tanan guys. Di pa pagkudugay na hauli ng atin sa lubong. Kay na maday silot ug di mo atin. 200 pod. Luoy man po sila nagsatatay di maatinan ang ilang pundo. Kaya na may silot. Hay katol, mamagupang ka nag-ilis kayo kadusing tunon mo kabi. Amrig tawil. Diya karon na silopin kaya tumis mong silingan mga may kalabo kay mamanitambong liksig ubhon. Kay ramanis katalawag tambal kusog na mo inam og mga herbal mga nga kalabo. Kalabo sa Tagalog oregano. Mo ba na be? No. Baw. Mo ba na imong imnan pas Manila pa? Asa mo palit? Mo palit og. Asa mo ko? Sumangil kay kusag naras deo mingag bugsakay tamam. Hangat ko siya sa naras doon. Duma mo ka. At taman tamo. Bing ako tayo nagbalik kay si nanay di sana to palihog ko na. Insa? Asa mo tamo. Dada na silupin kay mga sidlan. Daghan di ay. Na may tawil nga katong murag orange dili sa taas ka kita. Katuray ko tang likod. Ako kita. Pagitaas taas. Di gali katong pink na strobox sila ng katong panty. Sanggalat excuse me. Harang baras ang ukay ganihas minteryo na kalit magkuan bundak ag uwan sa pag-abot na dari sa diunas bay wala no buwan ni uwan dari init manon dari gadanda na pag uwan. Love you dai very good late karon dai himala ka dos Aliana sugod gapon kay katong gapon nakrat ko kay kuan. Mapay pagkakita na natug si dang mapalis gani hapon paguli na natug pud. Wa man jang mamakali kay ito maning ilang simbahan. Nay. Ni isna kas gihatag ni Likse? Ngano mangam kawkaan nga mo man to pwede matuni mo kay Staplex man to. Wikit ano yung ating sanggatoy. Great day kukuan anniversary dero nila sa Tribers ug ni Limwell imong mami Tiribe great happy anniversary. Pilaro nila nay. Isa ka tuig dero nila. Mami Tiri. Mami Tiri shout out Mami Tiri ug Kuya Limwell. Mami Tiri shout out ug Kuya Limwell. Happy anniversary. Og mapod pohon guys anniversary nila sa nanay. Pila mo ka tuig ug mapohon ay? 28 years. 28? 58. Ay, 58 years? Advance. Sa kayo pa man may... Wa pa man ang sweldo na tingbo na nay. Di, kay magpa... Tingbon ra kay... Nga nang nakay grasya mo. Hatag ka kaya rong di kakawad ang grasya. May naman sa madadala. Ag si Ate Julie day guys, ugma pa sa mong arhe kay malagi po ito nagpaabot with this jahang sweldo sa YouTube. Kaya gisang na sweldo sa Facebook, sa Reels kay jamang nag-grocery kay nagdaho man lagi po kuno siya ug musudag ang sweldo sa vlog sa kawa pamanda. Kani kang ilit mo uwata guys, maragi banggas abuhan. Isa matuog na kong Palestine. Oh, very good. Malagi itong namami madawat rong buwan na sweldo sa ako ang vlog manang mo kuan pa ming nagtatay kay among pang kuan nang magpost ilang anniversary jawa pa man lagi pud mo sud kaangin lagi pud adtong naiga bagjo-bagjo man kay kada 21 man na mo email pero di nga di na jud na ang kada buwan ug baling kamot jud kag vlog guys wa kay absent ja pa siguro kada buwan pero karon lagi pud guys ang gamay na pag mga mananaw ja halan na raman ang kamot ga pag upload. Di mo lagi ning pasalamat ninyo guys nga sa mga waysawang nagsuporta og tan-aw sa mga vlog nga naagihapon mo. Ginoo na magbawas sa inyo nga kumaadto na mo guys og sa pagtan-aw sa waysawang pagtan-aw sa mga vlog. Kanang naay salamat ninyong tanan ja. Magkuan ra ko guys naray adlaw nga mag-live ko sa YouTube ato ko mag-shout out mismo or mag-vlog po ko nga mag-shout out ko sa katong mga comment kay mga ning comment na rin man ko makaapas og
reply kay kanilagi pang kabisita. Marijo. Tarangan mong buhok pa dyan. Katupang nagkakuas nanay di. Suka na to di. Nambos nanay pa. Lihok-lihokon kay. Para makapahuay lagi po. Daris pa mo dyan. Kay putus nanay o si Jay nagdungag mo nang karon kami na pod. Kay pa isang dapoy ko anto nga. Lain po to ang gipamati. Mutuwa po ko kadoy. Ganang lihok-lihok. Karon kaya na. Raspig naman kalas Ginoo. Agwa na kasakitin ay, tijan sa uwi. Salamat guys katong mga nangumin nga katong nagtudloob katong 30 minutes imnon tong para kuang nanay mapoy among gikuan kay kun kalimot lagi pod may salamat din to guys. Maro to guys magkuha sa mis kuan ni Lexi. Tambos ubos lagi ubo lagi pod ni sa panahon lagi pod ni ha. Dili kay basa na dili na gamiton ibutang na to sa mga lubunon. Nga sa amig kuan guys, kalabo. Uli na mi. Nagdapog kog sa kay itanom. Nabuhi naman to ang gitanom das likod, ang pang giuto. May ko baso. Ha, ijarag baso ang dako ah. Mo ni tambag ubo be. Lexi. Lexi. Mo ni tambag ubo da. Karing baso. Yang dekean ah. Bana magiro. Ato na ilang budjig kay madaot ang kuan. Kalabo dahon. Dako dia. Itanam karong di na magsig pangajo. Kay kuan bidahog man ribi. Koil mas alya nag-isakaw kay luoy na togro ba? Di. Maniko. Dari ragis ka munggay. Grabe ang naong puno nas bagas oh. Murag madaga na bitik ko kay grabe magadig ang oh. Di ba murag lansuris ag dahon ha? Dahon. Dito basig mamunga na atang. Hay gwapa na to eh. Ikaw. Aw, gwapa pud ka kay liwat ka na. Be. Tay ning kulot, hay kulot ta to be. Aw kana. Tara dya guys, magsakit siya mong daghan na rin magtanaw na ng mansanitas nga gipod. Wa, dya bilatasan dyan. Di ara kani may utlanan, kaning naisaging, kani. Utlanas juta. Dya ka resud naman is juta. Dahil tubong manang pa oh. Manang may nagtanam na ng tubo. Mau takbo. Kana. Labeng na dari oh. Tamnan ni Dani kuan, gintong araw. Nagkaanam nagkadahili. Sunod na kahoy na pa mo kuan diha, dahili. Precious. Precious. Kuno po. Precious. Na? Utubag. Precious! Na, Precious! Pagkilay. Amira? Amira? Mira? So? Amira? Mira? Abia. Miag nga ang Precious, oy. Ang gidaghan kay di naman musog. Aw. Mahal lagi pag siis lagi pod. Mato na naman ay liwat tatag siya. Batang usmon maka ni silang duha. Bitaw. Arang. Dadto ko nakapuwag og lubi upat ka buok tutos ubos to. Nanaw-nanaw mo ko datos taong. Paglugi to. Di katong pagbagjo to wa man nasak ikay tali tumba naman na. Kanang nairang taas abang nanar. Napabitaw tungod-tungod lagi ko. Pagka ano damay lubi na puwak, upat ka buok, sakto dito birignita na tapaw. Ang lubi para sahog na may kuwang. Lubi na ana gibuntan to daan. Lakaw na nangagisi na lagi na. Daragang da guys, haring tanam dari kilid. Kay di na ko magkuan ko ag sundang kay humok man itisok ro ni. Purya buhi.
Grabe kang kamot, ugat-ugat. Buhi ditso. Oh. Ipanira nagbintana be kini mga lamok be. Di na magkinahanglag sundangoy, ayaw na. Ayaw na kay humok re. Nanay isa. Duha. Imong gatag na Liana? Duha na, dapay duha. Asa man na tanong ha? Nara, isa. Duha. Tulo. Upat na guys, ang gitusok. Kaloy anas Ginoo og mabuhi jud daw. Nami na kadyo. Ay, 5 dahil na, hindi isa nabilin. Kalipta nag-usa. Dari laman eh. Dara. 5 dahil na sila guys. Kapunuan. Pagkoy gunting guys, kaya ang puungan ring malbiri, kaya rin mamunga na po. Ngani mang sikretos malbiri. Gunting ang gikuan kaya rin di ma. Dait. Garay. Uy, ginuukor. Dagan ang umigas. Ah! Baso, parang dake ah. Ha? Ah. Ito ba mo? Jara. Naka? Das malbiri. Naka man? Oh, ginuukor ali. Dake ana. Dari dagan-dagan. Padulit pati ang naong. Ah. Na guys, dagan-dagan ang itumon. Jarah. Iyo, di na kumutiwas. Wa na gitumba man ang Christine. Kaila kang Christine be? Wa ka kaila? Kato ding nagwalop-walop gapon. Unsam dito? Lagi bagyo ang Christine. Lakaw na, mawa na pa na gunting. Ikaw. Ipas na ito. Dara, buwak ra ba ni ha? Basi imong bang guntingan ni be, buwak ra ba ni? Kani, ibang sabod. Nabuhi, nagpinatri. Diha ra ka, masulod pa kadari makakita kag baso na lisang bitas baso or kunong tiwas og puong sa malbiri. Nagdari gipuungan di namuwak na namunga na pod na. Kana si Jana nga green, bunga na si daghan basta sige ni mo puungan. Magsige pa jag pamunga, muwak na noon na. Ano na sekreto guys? Magsigig pamunga, puungan. Sunod-sunod makakulot. Tawag ka mong gaya, lamay na tanawon basta puungan. Kari, puungan pa rin na. Naray po yung daghanang bunga na. Katong nagkita ba mas among vlog nga na ito naguna mi dira ate ali. Naray daghana ka ng mga green kaning gagmay. Bunga ni bunga. Tapos dadto. Katos iro. Ito guys, kato to Malbiri po to. Di, oy, pinatri na katong gikaon bito. Ni mami pura mi nga orange. O diha, kani may buwak, kaning nagtapok kani, buwak ni. Anang sabo diha. Lakaw na uli na. Kaya po na magliglig ko. Gana pag rose guys, ang daghana na po kuha, nagtinanim ning Kuya Ray diha. Uy, hila ko spesyos. Hala, daghag kuan lagi ni sidya. Buwak na, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, na po. O 11 jadi ay. Ta kanang mga kuan buwak na siya pero pa na dyan mo bukad. Lami na nagbukad. Hoy, hani baron? Ano ba ito ba? Ayo tandir ka. Ato pikas agi. Kau, ato pikas agi. Ato to.
Diri. Dito lagi. Dia lagi oh. Dia. Ajo tumbi ng kwas tubig. Dia. Iuli ng kunting lakaw. Op, nitinot. Magdungag na ko. Ayaw na lagi kon kung hindi ka nilamok pag suot pa ka na nilamok. Ha, panghimo ka sa steel ka. No! Ipanira nagkuhan bitaw, bintana bitaw. Mana? Ay sa taas kwarto. Naku, lagi mo. Wa na na, humana na nagdagat punisangin na. Mo ni unang buwak. Ikaw. Nilabhan. Sa kwarto, ilak, atos taas, isaka. Magdungag na ko. Magdungag na ko. Tag among kakao rin guys. Na, lamit na siya magdungag kahinog. Pinaras ubos. Kamulong takag din ang naghaling sa likod kaya daghang lamok. Hapon naman. Lakaw na bikliksi pang himasa na bikaw. Pagani haram to na ikaw ay naghuman. Haman ako dungag guys, kare na naman nagkuan ko gininit kay magsabaw mi daring hipon patangan na pagkamunggay. Asa man niya po nang mamatay sa? Baw lagi ha imong mama. Asa man day panangit imong mama? Natukon pang yun si tatay. Ay pangpang ko sa mas pangpang. Munok siya. Di mo ato sila taysa. Sila Tita Marilo. Sila taysa. Di magpabudjag ha. Ang magpulabutag taysa. Priso. Magpabukal pagkukuhan guys. Ininit kay sabawon ni namo. Unsa tay? Bigaan, nung magbulubidan. Diyan ko kada si mong mama day. Ang pabutag taysa. Panakat na may kuwang dani. Ano ba yung tanadan? Hipon sa bawon. Kaya nagpanakat guys, wala butangi og kamatis kirong di papanos mabtan pag ugma kay daghan na ba pudto. Kami raman dari ko mas ate ali dari. Kami ras nanay, tatay. Pixie Galiana sa Sengkoloy. Kamunggay mapapun. Ilono dani na. Naluto na guys, diyan manihapon na pod merong taud-taud. Mag-andam ko sa lamisa. Manihapon dahil po taninyo guys. Diyan mara ng vlog guys. Thank you for watching. God bless na pang tanan. Amping mo kanunay. Bye.